Mayong adlaw din siya dia guys. Grabe kainit siya panahon karon guys. Yung tabang kainit tanawan ninyong adlaw, silaw kayo. Oh no. Kuya ng panahon karon, grabe kainit. Nakaroon na ko guys nga magama ko kuan guys. DIY shower guys. Eh, lami ligo guys, kainit kayo. Ngita ko kuha na rin. Kita magugsilanan sa Junrox guys. Sus. Muna na itong gamon ron. Sana all. Ato aning buslutan guys. No, problema, what pang tusok. Agoy kita magug wire sa kurinter guys. Muna itong bagahon guys. Muna itong ibuslot aning lubot sa Junrox ng galon guys. Sana all. Itong paspasan guys, kaya aram dali. Lami na iligo guys, kaya igang kayo. Init kayo guys. Nakatabang kayo, paypaya na to. Kaya aram dali mo baga guys. Dali raminit itong pangtusok sa lubot guys. Init-init na guys. Ato na siyang tusokon. Timing po kayo ba guys, kaya pabukal ko gininit. Ako kuwara magidungan guys. Yan, ato ng busluton guys. Yan ang nga pagbuslot guys. Karena na aga sa tubig guys. Sana all. Kaya na to kay di na kadto init guys atong isugbaw balik. Tusok na po balik guys. Nagano na to buslot guys. Aron murag shower jud ba, murag original. Grabe jud ka init ng panahon guys. Hindi po to maligo guys, init kayo igang. Manimaho ta guys. Na guys, ito na lilion. Bukaw na ba? Okay. Nanaman na guys. Atuan na niya siyang isuod sa hose guys. Ayan. Sa kita na akong hose kaya hose sa pikas guys. Buak muna akong subay ba guys. Kaya rin medyo tagas ba guys. Ano na lagi sa buslot sa Junrox. Okay. Oops. Paslak. Problema kayo. Ito pangbangan guys. Matagak na eh. Nakaroon na kog bangan guys, interior guys. Ayan, ngita ko interior lari. Kaya na may interior. Magkuha ito tagamay yan eh. Kaya mo ibangan na to guys. Okay kayo. Sana all. Tapos pasa na to, madali. Alam mo na kayo ligo. Sana all. Yan mana guys. Ito nang banganan na tong DIY shower guys. Kaya maligo na ta karon taon-taon. Ano pag gamag DIY shower guys, no? Ayun, tingnan nyo guys, oh. Simple guys. Pwede na tamaligo na rin guys. Ito, atuan na rin siyang isangat guys. Karon mura nag shower guys. Okay, alright. Yan, atuan ng montar guys. Karon makaligo na taron kay grabe nita na kayo, igang na kayo guys. Yan ang tabang. Ano, ano pagbutang guys. Karon pabor sa guys. Aron mura siya original nga shower guys. Sana all. Paslak sa gripo guys. Aron pagaso na. Oh my god. Okay, alright. So ayan ito pagas guys. Aron okay ba? Sana all. Okay. Okay guys, tanawan nyo. Agas na ito. Murag shower guys. Ana guys, ito na. So ayan guys. Testingan na ito patungod ba mura yung shower. Sus lami ay ligo guys, oh. Bugnaw kayo. So maligo na ko guys. Kaya lami na ligo guys. Sige guys.